Kumusta mga ka-listener, mayong gabi eh. So, pasensya kayo kay nadugay tagkuan. Nadugay ta sa Maribel no kay nadugay ganitong ayay mapriso ka. Nadugay ganito no ang vlog ato alas 8 pas buntag. Muna nga kuan madugay gid ba kay mag-edit pa nya mag-download pa una sa mga episode na mga makadugay nya i-trim pa, i-convert pa dayon usa pa i-edit nya ni kung mag-edit i-export dugay kayo mix pila pud ka oras no nya mag-download na pod nya ano pa posibilidad nga maka-copyright ba no mao na makasamot kadugay gyud balik-balik sa agi ba muna mga ka-listener nga nagabihan na pud ta karon ato yun yung i-upload kay kung ano ni naghinapos na ni nga sumpay ang hapit na ang katapusan usa na lang ka part no para tapos na so karon part 19 so mo ninyong gikahinaman ang ma-reveal sa kagabion nya nakalimot man ko sa mga nagpa-shoutout no magwilista ron so puhon na lang po problema na buntag sa iyo kung mag-shoutout magkawawa kung una-una no murag na si tuwag na gilimungawan ganina nagkalimot-limot ko sa tunga part ang sumpay no part 17 nam dai sa ayay mapriso ka part 17 kawawa ang gusto una mga ka-listeners no nya samot na napakan taga hulmigas agoy samot nawa akong istorya no istorya na ako na itong may buntag pa kang mabot na request ba ang sumpay ko no sa may buntag pa kang mabot na kay man to tiwasa sa uploader katong RMN Radio Drama Bisaya deh katong at channel nag-upload siya wa niya human na episode 85 rataman ba niya daghan kay nangita sa sumpay ang ako lang kabalakan na kung ako ning i-upload ng drama ha basig marius content ko kay na ay haba nga wa human na mao na akong kabalak-an mga hangyuan nyo nga dilito na lang niya kay wa man po siya ikasumpay mga ka-listener no kamo na lang hangyo kayo ba hindi ko mo hangyo to kay wa pansin na ganit si kuan si amigo amiga drama no ning hangyo ba nga di ta niya ipadayon ng inday kay nakauna na og-upload si kuan amigo drama nya karon kay ning overtake naman ning RMA Radio Drama Bisaya giapsan niya si kuan si amigo drama taas na kasi agi sa inday nga drama nya si Bisdak Oreg kanang channel nag-upload siya atong naay kanang Love for Sale primerong episode pero yung gidelete niya kay magkapariha po sila itong Radio Drama Bisaya no kini Radio Drama Bisaya grabe gani mudag kuan overtake mura bag-o pa magud po ni siya mga ka-listener no so yan na dyan basta bag-ong uploader ba nga murag makurat-kuratan ba nga murag iyaon lang putanan ba og kanang upload no murag dasig pa kayo na primero man kay una-una niya murag samot na ka-advance ang istasyon niya yung gisundan pero nakaapan na nga yung istasyon niya yung gisundan kay putol-putulon usahay din na tiwaso no para sa may buntag pa kang mabot ba so wa tiwasa man palaw ag iyahang upload niya na palaw sa mong mga nagpaabot sa sumpay no so murag kuan po siya ba sa murag ni Bisayang Sugilanon sa bag-o pa si Bisayang Sugilanon halos tanan drama no naa niya gikan sa morning dramas ug afternoon dramas naa siya unya ang evening drama ray wala siya ato murag halos lagi gana pa kayo ba basta bag-o pa gana kayo so halos naa tanan po ni kuan Bisayang Sugilanon pero wa lagi po mga human mao lagi po daghan pong nangita sa Chikumalo ba mo na nga karon iya namang ning tan-aw ko ron iya man gipadayon na Chikumalo no so maayo so ipadayon na Bisayang Sugilano no kung nagtan-aw magani ako ang vlog mas maayo ipadayon nimo ng Chikumalo kay
ari mangita na ako ng mga nagsunod ng imong upload. Nya magtuo ng uban nga ikaw ako maura ang admin ba nya dili ba ya. So ikaw ipadayon ang si Kumalo no. Nya kay nasugdan man pud nimo ng Sibuyas Bombay nga drama. Ikaw lang puy ipadayon na kay kuan mo gud. Pero sa basura ka lang na nahuman naman ko ana nga drama muhangyo ko nimo nga ayaw na lang ng ipadayon ng basura ka lang kay magkaparihan na ta no. Mas nauna man ko nimo sa basura ka lang no nahuman ang gawa ba. Nya imuha kay wa man nimo na mahuman. So ayun na lang ipadayon muhangyo ko. Kung nagtan-aw man karon ayun ipadayon ang basura ka lang kay matabla sa niya ko ano kung yan na magani no. Tungod lang sa kuan ba. Dili lang gud ta magkuan na magkompetensya ay. Kung unsay naa sa maong channel respeto ay ba no? Respeto ay lang. Kay siyempre parehas man ta nga nagkuan diri sa mga drama sa RNN. Hangyo lang. Inyan kuan na ta respeto ay lang no. So di lang kay kumo kay na reuse content mangnanabla na napunta di lang pud nga ana no. Kung na-reuse content manikamot pud nga ma-approve og balik pero dili sa paagi nga murag manabla ka sa uban no. So respeto ay lang mao na pinakanindot no kana kamawat ang respeto sa atong isig ka creator ba. Okay. So dito maglangan no paminawan niyo ang part 19 sa Maribel na ginapos nga sumpay. Hindi ko pinangarap. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon Maribel sa kagabhion. Ako na ang manag-iya ni mo hangtod sa hangtod, Maribel. Dili! Dili mahimo. Lahi na sa ang plano ni Boyet. Gusto niyang taguan hangtod sa hangtod si Maribel. Ug dili ka na mahimo. May nanawag na ako. Mayo lang ang taon. Wa makadungog si Boyet. Isa mo na silong. Uy, kinahanglan makapalayo una ko din. Isa na! Di lang unta ko niya mabantayan din sa layo sa payag. Mula sa ubos, mangitaw kataguan dito. Maribel, dinig ka lang ha. Susiyaw na ko nga nabati kong pagting sa cellphone pay. Kangking sa magang cellphone ang mipagting. May lain kang tao nga nakasunod na mo ni Boyet. Suwaw pagit kayo ang adlaw. Dili pa kumahibang mo gawas din sa hapol. Layo-layo na ako sa payag sa ibabaw. Mutago na ko ng bagang duot sa kasagbutan. Dili na ako makita ni Bugit din eh. Ubus na kayo ni sa payag. Salamat. Salamat ang buhay niyo si Maribel. Pero ang akong problema mao si Bugit ka. Unsa makay akong buhaton aron makuha ko si Maribel gikan niya. Hoy! Isa ka lang naniit, subay! Nangita na si Boyet na ako. Dili na niya kumuliyok din sa akong gitaguan. Huwag gitaw na. Isa lang nasa ubos! Huwag gititubag. Silingat tingali itong milapay. Namalidahan sa tao pa igong skilit. Buti pasabot nga doon ay pipila ka mga tao nga muagi din eh. Pero kisa makitigiyan ng payaga. Kinahanglan nga bantayan una na ko ang palibot. Taod-taod naman ako din sa upos. Wala saan ako mabati ang tingong ni Boyet. Mibalik na tingali siya og saka sa taas dito sa payag. Pero di ang una kong saka dito. Pabutong ko lang una nga mungit-ngit. Una kong padulog balik sa payag. Uy,
Si Lula man ni kining nanawag. Ay, tawagan ako si Lula. Wa bang gimutubag si Andrew. Bagtig naman sa tong cellphone. Pero kalit naman siyang giop. Basi dili siya gusto makigsulti na ako. Oh, ala. Nada. Mutamag na siya. Ay nga nung imo mang giop ang cellphone dong. Pasilo ako Lula pero naglakaw ko mao nga na off na ko. Wa tuyo ah. Gusto makigsulti ni Mus Rosa. Sige la, ihatag niyang phone. Ay na. Ala, Rosa. Ikay pakigsulting Andro. Hello, Andrew. Manang Rosa. Hello, Andrew. Kumusta naman iyong pagpangita sa pataglawas ni Maribel? Nakita na ba ninyo siya? Ha? Andrew, magpakiluoy ko ni mo. Ayaw ta paghunog sa pangita sa pataglawas sa akong anak. Gusto lang kung ako siya mapahiluna ang mayong lubnganan. Ayaw ka bala ka Manang Rosa. Dili ko muhunong sa papangita sa imong anak. Hain ka man ron. Hain ka mangita sa akong anak. Naa ka ba sa dagat? Ha? Naa ka ba sa dagat mangita sa akong anak, Andrew? Kuha Manang. Di ako sa bukid. Ha? Anong nakabas bukid magita sa patay lawas ni Maribel? Hindi paano magkasasalbahe sa kriminal ang lawas akong anak sa sapa? Nang di ako sa sapa sa bukid nang. Ayaw ka bala ka. May mga pulis na nga nangita sa pating lawas si Maribel sa mga kabaybayunan. Andrew, ayaw itaw kapuol sa papangita sa akong anak, ha? Dili nang. Og isaad ko. Makitaan ko si Maribel. Mauni akong isaad ni mo nang. Makitaan ko si Maribel. Salamat. Dili ko mahimutang nga maguna-una nga kanon lang sa mga mananap sa dagat ang patay lawas sa akong anak, Andrew. Hangtod ako manang. Isaad na ako. Nga ipahilo na ko gyud si Maribel. Sige nang, bye. Bye. Pasaylo ako Manang Rosa. Dili mahimo nga mahibaw ka nga buhi pa ang imong anak. Si Tio Lupe na kining ninawag. Salamat nga, di na busy ang linya ni Andrew. Nakarasot na gyud nga akong tawag da. Hello, Tio. Dong, Kumusta na diya sa ospital? ako nang napahigayon si Cindy Dong. May kalma na siya. O giandam ng iyang kwarto. Ikaw nang bahala diya, Tio ha? Iya dong, kano sa ka man makari? Tingali ba kasibat na sa mga asawa? Ikaw lang unay bahala niya, Tio. Diya sa ospital. Doon na lang ko importanteng gatiman. Unsa naman sinatabo da dong? Sa papangita nimo sa kriminal ha? May nakita akong payag nga posibleng kitaguan ni Buyet, Tio. Mo ba? Pero, dili pa rin ako ma-report sa kapulisan. Unsa? Ug anong dili man? Kinahanglang matabangan ka sa mga pulis. Kinahanglang manakpan ang tawana. Kaya gipatay si Maribel. Kinang naman ni guro ko, Tio. Busa, ikaw lang unay bahala ni Cindy ha. Huwag ayaw na panawag na ako. Unsa? Ako ang manawag ni mo, Tio. Kung magproblema ka sa kwarta, mag-send lang ko ni mo kwarta. Kinahanglang ma-check up si Cindy ug atong mahibawan kung unsa gyud ang iyong sakit. Sige. Ang ako lang unang tinigom akong gamiton dong. Ilisin na niya ako ha? Sige, Tio. Mas maayo pa. Sige, Tio. Ako na ning off kay may gawas siya. Kisa may gawas? Bye, Tio. Hello? Uy, kinsa man kang buti pasabot ni Andrew nga may gawas? Migawas sa sibuyat sa payag. Mayo kay malantaw na ko ang payag din sa ibabaw nga akong gibalhinan. Maribel, ayaw lang kayo pagtingog diya ha. Doon na lang ko ikuhaan sa bahay. Salamat. Numalakaw si Buyet. Kung doon na kay mabati ang tao nga muduol ining payag, ay kayo pagtingog ha. Ikaw ang mahibaw. Kinahanglan nga mangita kong kabalina na to. Kung magkinaunsa man ang panahon. May mo pag-aning nalanta din eh. Mangandam lang kung daan. May kuhaon ako sa bahay ha. Mga gamit nga mahimo namang gamiton panahon sa adlaw.
Sige, Maribel. Adto na ko. Ako ka na gyud, Maribel. Ako ka na gyud. Oh, kalain na gisa kong pamati. Nagmulmul na nga akong hubak sa suso. Oh. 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 Yan na. Tiyo, Napalit ko na ang resitas, doktor. anong ikaw may atiman ako, Tiyo? Si Andrew ang angay mo atiman ako kay siya akong banaw. Dili ikaw. Busy pang imong bana. Unsa iyang nabisihan? Patay na si Maribel, Tiyo. Madili na siya angay nga magpabisi-bisi. Inahanglang kalimtan na niyang iyang kabit. Nadaot na matingali ng utok ni mo, day. Mura makagnibuang. Hoy! Ay, kung ang ligbuang, Tiyo, ha? Oh, uy. Ni na mga nurses nga. Mudaan mo sa lab, Cindy. Di na ko magpa-check up. Oh, day. Kailan ba pa-check up ka? Kaya may gusto ni Andrew nga may bawagid siya kung unsa ka ng imong sakit. Tuan na. Taw-taw na nakabiya si Boyet. Ako na ningigayon na. Kinangan makuha ko si Maribel gikan kang Boyet. Boyet, ikaw na ba ka na? Maribel, ako ni, si Andrew. Andrew? Ni Aka? Di mo nang tingog, dili ba? Oh, ako ni Maribel. Og ingon sa dili kong katuo nga buhi ka. Gawas na niya sa habol nga imong gikuban. Andrew, ikaw git ni. Bisan ngit-ngit pa, pero nahibaw ko nga ikaw ni. Oo, og ni ako aron kuhaon ka. Unsa? Kinahanglan ikapalayo ta ka kang Boyet. Dili mahimo. Og ganun dili man mahimo. Higala ta dili ba? Masuko na sa pangimong asawa kung mahibaw siya nga buhi pa ko og imo kong gitaguan. Dili na mahibaw si Cindy bahin nimo, Maribel. Unsa? Doon siya karon sa ospital. May grabe na ang iyang sakit. Masakit dun si Cindy? Unsa na iyang sakit? Wa pa ko mahibaw. Pero kinahanglan makabiya ta dinhi. Sa dili pa mahibalik katong Boyet. Ngit-kit na sa gawas. Oh, kilom-kilom na. Wani adlaw nga magkapaso sa imong panit. Ha? Pero, Dali na, Maribel. Ako ang angay nga mutago nimo ug dili si Boyet. Andrew, Mao ka na, Maribel. Ako ang angay nga mutago nimo ug dili katong Boyet. Busa, uban ako karon dayon. pero Nahadlok ka ba nako? nahadlok ko sa imong asawa. Maribel, uwa na tay panahon. Dali na. Sige. Ari ta agi sa luyo aron dili na itong masugatan si Boyet. Dali na. Oo. Maribel! Yan ako! Yan na si Boyet. Tago, Andrew. Tago. Pero, Dili mahimong maybaw si Boyet kaniya ka. May pistola siya. Tago. misugat si Maribel kang Boyet. Boyet, maayo kayo ni ka na. Nga naman, doon na kayo giadlukan din eh. May tao bang miyan ni din eh? Way tao. Kuan, giuhaw na kaayo ko. Nahurot ang tubig nga imong da. Oh, mau ba? Ay, gabala ka. Niya, nagdagog tubig. Makainom ka ini. Ambi, uhaw na kaayo. Tuod. May das akong flashlight. Mayo kay makagawas na ka. Mamiya na ta din ng dapita, Maribel. Ayaw. Usa? Di gaganahan nga mabiya din eh. Dili. Nga naman. Basta, mas ganahan ko din kay ni ata sa bukid. O kung di lang ko mukawas sa payag, huwag yung mahibaw nga buhi ko. Ha? Sure ka?
nga ganahan ka diha sa payag. Sa pagkakaroon, ganahan pa ko din kay layo sa mga tao. Pero dili ako ang tag-iya sa payag. Pangitaang tag-iya sa payag. Ug abangi kini. Ha? Ganahan ko ang payaga, Boyet. Kay malinaw na nga akong hunahuna. Layo ra sa syudad. Aw, sige, kung mao imong gusto. Dali, manihapon na ta. Gigutom na sa ko. Mga ulan na. Sige, kung mao imong gusto. Ay, salamat. Maayo kay wa mo sugod si Maribel nga mo biya din sa payag. Maniid lang una ko nila. May mo man nga biyaan lang ko rin mo din Boyet. Unsa? Nganong magpabiya ka man? Aron dili ka magapos uban ako. Nagapos ako uban nimo, Maribel. Unsa man ang gipanulti ni Boyet? Gipangita na ko. Kay ako ang suspek sa pagpatay nimo, Maribel. But pa sa buta na nga nagapos na ko uban nimo. Ug dili na ta mahimong magbuwag, Maribel. Unsa? Busa, anara na lang imong kaugalingon nga ako ang kauban mo. Ug dili na ta magbuwag pa, Maribel. Unsa? Sakit sa kutukan, Tiyo. Sige. Pwede ka matulog. Lechoning akong gipati. Nagkapaldala ni sa akong mga plano sa kinabuhi. Sakit na kaya akong dugan. Ay, kabalaka. Ang resulta na lang sa biopsy, uban pang lab test ang ipaabot. O madapatan ka na sa hustong tambal nga imong gibati karon. Di ko ganahan din sa ospital. Bisan dili ka ganahan, dili ka makabuot sa gusto ni Andrew. Unsa makigusto ni Andrew? Nga may bawo siya kung unsa gyud ang tinuod nimong gibati ang imong sakit. Unsa? Tuod, manawag ko sabay. Magpadakog ilisan din ni. Ayaw. Unsa ayaw? Di mahimo nga dyan laing tao nga mahibaw nga ni ako sa ospital. Kay tingali maibaw ang mga pulis. Day. Dakpon ko. Day, ay kabalaka. Wa pa mo mando si Andrew. Ngay paibawo ng kapulisan. Nga niya ka sa ospital. Busa. Way mga pulis nga maani din aron pagkuha nimo. Mato ko, magkuha ko ilisan. Ay, si Andrew. Siyang gusto ko nga naa din niya. Mabuta lang siya din day. Nabalaka ko sa plano ni Boyet kang Maribel. Murka, lahi kayo ang tuno siyang kinultihan. Husto. Kung mahilong na sila, kinang nga mabantayan ko si Maribel. Kaya tingali kung saon siya ni Boyet. Klaro ra ba kayo nga nagkagusto niya ning tawana? Oy, Lupi, salamat nga nauli na mo. Ni ako kay magkuha pa kog ilisan para sa ospital ma. Kini manihapon sab ko din kay dili ko ganang mukaon dito sa ospital mo Unsa ospital? Kay sabay na ospital, oy. Kinsay na ospital, Lope? Uy, Manang Rosa, di pa di ka din Tuwag ako. Kinsay na ospital nga imong bantayan, Lope? Si Andrew ba na ospital? Kuan, dili. Pero dili may mong isaba kung kinsang na ospital. Dili mo sugot si Andrew. Kinsa lagi ang na ospital? Hoy, Lupi, sultis tinoon. Wabi ka na kupundak aron mahimong bakakon, ha? Kinahanglan mo sulte kas tinoon sa imong mga lakaw. Kuan ma, kanang... Kinsay na ospital? kuan kining... ay lang una ninyo
ayaw ni ipanabi Kinsa ha. na gani Ah, kon, ospital sultihi ko. si Cindy. Unsa? Tuwa sa ospital sa Cindy. O ganong na ospital ang kriminal. Napusilan sa mga salbahis tungkol sa kadautan. May nanawag na lang ni Andrew nga nagpaybaw. Nga ospital si Cindy. Ug tanaw ko, grabe ang sakit itong bayana. Gaba na sa gibuhat sa kong anak. Pero mas gusto ko nga madugda sa prisuhan sa pagpatay ni Maribel. Manang Rosa, di ba ako sikibati ni mo kasuko ngadto kang Cindy? Pero, ato na ni sab nga irespeto ba ang gusto ni Andrew nga siya ang mupahamtang og silot sa iyang asawa, nga siya ang magplano ni tanan. Wa na ko'y pagsalig ni Andrew. Ulaban gyud siya sa asawa bisag unsa pa'y mahitabo. Oy, hayes Andrew ha. Doa ba sa ospital? Oo, ma. Tuanis dapit ni atong buyit ang gipatay ni Maribel. Unsa? Natutulan na niya ang bahay sa suspek. Ug iyan ang gipanidaan. Nganong siya may naningid? Nganong dili ba ang mga polis? Manang Rosa, itugyan lang nato ni Andrew ang pagplano ni tanan. Gawas pa, tuan na sa ospital ang iyang asawa. Maglisod na nis paglikay sa kapulisan. Nakatuog na si Boyet. Manaog una ko. Akong susihon kung naapa pa sa gawas si Andrew. Duol na lang ko sa pultahan. Asa ka? Buhay ka ng tiil ko, Boyet! Asa ka? Musibat ka, unsa? Mupalayo ka na ko? Tubag! Boyet, buhay ko! Magpahangin ako sa silong! Ay, kung patuan na, Maribel. Nibaw kong wag yapon ka malipay nga buhi ka. Pero ako ang kauban mo. Nasayop ka. Nagpasalamat ko di mo nga wa ko ni mo patya. Pero kinahanglan mo liho ko sa gusto na kong lihokon. Tao ko, Boyet. Ug dili ko mananap ka mahimo ni mong kontrolahon. Buhi ka. Tungod kay wag ka patya. Busa, ako ang makahukom kung unsay buhaton ko sa imong kinabuhi. Unsa? Dili ka na mahimo. Mahimo ka na. Dili ka makabuot sa akong kinabuhi, Boyet. Matid ka. Bisan kinuha ko ni mo patya. Wa ka na magpasabot nga ikaw na ang tag-iya sa akong kinabuhi. Tungod kay dunay Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan. Ug siya lang ang makabuot sa mahitabo sa tao. Sisi ang mabuot. Ako ang nakahukom nga di ka patyon, Maribel. Busa, ako ang magbuot kung kanusa ka mamatay. Dali. Boyet, buhi iko! Ay, kung supak ka, Maribel. Anda, kuyapan ka lagi. Di sa kakasaligan, da. Stage 4 na ang kanser sa suso si mong pasyente, sir. Unsa? Kinahanglan ang hugot kapag apo. Aron mabuhi pa siya og dugay-dugay. Patualan niya sa opisina ng Yamala. Bisan unsa sa kabisi, kinahanglan gahinan niyang panahon ang nabiling adlaw siyang asawa. Gawas pa. Gusto mig mahibaw siyang desisyon bahin sa pagtambal sa iyang asawa. Ay, kabalakado ka. Manawag ko sa iyang bana karon. Sige. Ugusbon ko, delikado ng kahimtang siyang asawa. Ug siya lang ang magkahukom sa posibleng treatment nga ipahigayon siyang asawa. Sige, magpaabot ko siyang pagtuna. Kanser ang sakit ni Cindy. Igo na ni pagkaon ako na palit. Niya na si flashlight. Planuhon ako ang pagkuha ni Maribel. Uy, si Lula na kayo nanawag. Hello, Lula? Unsay plano ni mo sa mga asawa sa ospital? Oh, Manang Rosa? Oh, ako.
kinahanglan sultihan ko nimo sa imong plano sa mga asawa, Andro. May plano ka bang ayuhon siya siyang sakit? Aron pasibato nimo sa paghuman? Manang, wa ko'y plano nga pasibaton ang akong asawa sa saang ayong nabuhat kang Maribel. O ganong dili ba nimo ipaibawas ka polisan nga naa sa ospital? Aron mabantayan na siya sa mga polis? Luya kayo si Cindy, Manang. Ubisang gusto mo pa ni Cindy ang pagsibat, dili na ka na niya mabuhat pa. Tungod kay luya siya. Unsa? Ug kung nagduda ka man nga na makako, mahimong adtuon nimo sa ospital si Cindy. Ug pagkahuman, ikaw na'y hukom nang kung unsaon nimo siya. Ha? Nahibaw si Tio Lope kung hain karong ospital si Cindy. Mahimon ni siya nga duawon dito. Buhaton ko bi ka na, Andrew. Ikaw na'y bahala nang. Imo nang katungod nga mangita og hustisya sa kamatayon sa mga anak. Bye nang. Unsa naman? Gihatagan kong higayon ni Andrew nga adtuon ang iyang asawa sa ospital. Kung mo na ano katungod? Sige. Kinahanglan magbayad siya sa kamatayon ni Maribel. Ayaw ko gapusa! Imon gusto nga kapusong ka, Maribel. Gusto lang kong maglakaw-lakaw sa panahon sa kagapion, Boyet. Mao ka na ang gusto ko. Ay, kung patuhuan na, Maribel. Mabasa ko sa imong mga mata nga wag gyud gusto na ko. Unsa? Busa, gusto na kong maniguro. Ug aron na masiguro na kung nga di gyud ka makaikyas, gapusong ta ka, Maribel. Unsa man gyud imong plano nako, Boyet? Ikaw ang gusto kong angkunon, Maribel. Ikaw ba sa tanang higayon hangtod sa hangtod? Unsa? Mga sawa ko nimo. Nabuang ka? Wa ba? Pero, mao ka na akong gusto. Mga sawa ko nimo. Umano ko doon ni Cindy sa ospital. Oh, uy, may nanawag na sap. Si Tio Lope ka na nanawag. Hello, Tio? Dong Andrew, magkani ka doon sa ospital og madong? Gustong makiksulti nimo ang doktor ni Cindy. Importante kay dong. Bahin siyang sakit. Mausa na akong planong, Tio. Pero dili ko kasiguro, Tio, kung unsa kong rasa makatunga diha sa ospital. Mas maayo gyud nga imo kong gahinan og oras dong. Pastilan. Tung kay kadelikado na yung taon sa kaimtang si mo asawa dong. Ha? Delikado na. Ngano mo, Tio? Unsay resulta sa check-up ni Cindy? May cancer si Cindy. Unsa? Cancer? Una. Tanaw sa doktor no, nang dili maayo ang kaimtang ni Cindy. Cancer? Sige, Tio. Muana ko di ugma sa buntag. May susihon lang ko dito sa payag. Sige, bye. May cancer si Cindy. Day, unsa na may pamati sa imong lawas, Day? Cindy. Nakakita-kakit kaluya ko. Mamutana ka pa. Tawag ka ang doktor, Tio. Ina nga mo kawas ko, ugma. Muani ugma si Andrew. Siya ang mo desisyon kung may mo ba ka mo gawas o dili. Tinuod ka. Wani ang akong pana, Tio. Dili ron panahon sa pagpamakak, Day, yung taon. Ngano di ay? Doon na di ay panahon nga angay nga mamakak ang tao, Tio Lope. Sa katapusan, Eh, nagkita na gyud pag-usap. Anong niya ka? Pagawas sa siya, Tio. Dili ko ka nahangutan aw sa naong anak inahan ni Maribel. Kaya naman, makonsensya ka magtan-ara ko tungkol sa pagpatay ni mo sa kong anak. Hawa. Manang Rosa, kalma lang, Nang. Kriminal na bayada, Lupe. Nang, Og agay lang ka madugta sa espisyon.
Masakiton siya nang. Sakit. Pagkawasan ng tikuwanga. Dili ko gusto na niya. Cancer ang iyang sakit ni Cindy. Unsa? Sa tagkisalti ni mo, tiyo. O si cancer. Pasado ako na pero di na mahimong ihuwat panako si Dong Andro. Una ka may bawo nga may cancer ka, Cindy. No. No. Kung tinuod mang may cancer ka, gaba na nas imong pagkadautan. Sa imong pagpatay sa kong anak, nakarma ka na! Hilom. Pagkawasa siya, tiyo. Panglayas mo! Nang, Layas mo! Gawas lang una, nang. Ha, tinuod yun ay ang panultihon nga nag-ingon. Nga ang gaba, dili magsaba. Karon may sakit ka na. Hala, sige. Pangayog tabang sa demonyo nga ayuhon ka ng imong sakit. Layas na! Ma! Bisag unsa ba'y akong sakit? Huwag kay lapot! Bisag unsa pa isulti nimo. Karma na daw nahitabo nimo tungod sa imong kasalbahis. Paabutan na lang ang sinot sa kita sa ani mo sindi. Dili pa na ko'y madawat nimo kay nabaw pang sakit, anak. Kakakak, tikuwanga ka! Layas na! Ayaw na magkita na ako! May cancer si Cindy. Ganun nahitabo man niya. Ganun kalit man niya nga may cancer siya. Boy, ikaw, boyet! Oh, si Maribel karon. Giun sa magkasya ni Buyet. Dagan ko. Boyet! Sige ka may buwian. Kilayasan ko ni mo. Naaras na sud sa payag. Hayag ang sud. Magdangsog ka si Buyet. Dili ba imong gapuson ko nimo? Nula ka ng pagi nga di ka makalakaw nga di ko may baw. Gigapos ni Buyet si Maribel. Dili ko hayop nga mahimo nimong hiktan. Aray! Gibuhi ta ka. Almaangkon ta ka. Boyet! Nakapati ba ka sa mga gisulti? Ha? Ako ka na kay gibuhi ta ka. Dili ka Ginoo nga mahimong mo angkon ako. Bisan pa ako nakautang ko og kabubuton nimo, wa ka paghihapoy ka tungod nga mo bilanggo na ako, Boyet. Ha? Dili ta maglalis. Ako ang hari karon. Busa, ako ang sunda. Boyet. Ug dumin lang ko sa pagmahal, Maribel. Kay di na gyud ka buhian. Himuon ti kang asawa. Sa masugot ka sa dili. Boyet. Di ka makabalibad ako, Maribel. May daotang yun ang plano si Buyet ka, Maribel. Karoon pa ko. Klaro na kayo ang iyong kabuang. Badbari na lang ko sa gapos, Boyet. Hindi na ka badbaran. Kung musugot ka nga magpakasal ka na ko. Patayin ako. Di na ko mahimong magpakasal nimo. Nalimot ka. Di patay ko nimo, di ba? Kinahanglan mailog ko si Maribel kikan kang Buyet. O kinahanglan ako ng buhaton samtang gabi pa. Ug libre pa si Maribel nga makadagan palayo din eh. Boyet, dili husto kining imong gibuhat. Dakong sayop kining plano mo. Naibaw ko. Sukad ba sa sunugdanan, naibaw ko nga dako ni sayo. Pero, saan naman? Nabisan albino ka. Ganahan ki ko ni mo. Kawas pa. Ako na ang labing surti nga tao kung maasawa ta ka, Maribel. Naibaw ka nga, no? Ha? Nga naman? Kamong mga albino, makatambal mo og sakit. Mo na akong nanunggan. Unsa? Matod pa na kung makasawa ko og albino, di ko dali matabtan og sakit. Dili na tinuod. Ordinaryo lang ko nga tao, Boyet. Waing taon ko'y gahom. Mahimo ra ko nimong patyon. Pero, anugon ka kung maadto ka sa lain. Sa ako nagingon, talagsaon ka. Busa, ako aga. Dili. Sige! Bisan unsay buhato nimo. Dili mahitabong ihatag ko nimo ang tibuok kong pagkatao.
Oh, kung mauna! Mayo pa dahil kung dipatay lang ta ka! Unsa? Nibaw ka? Kung unsa rason lagi buhi ta ka, ha? Tungod kay lahi ka sa ubang babae. Bisan na ito bang nagtaptap pa ka og bagang make-up? Ganahan kay ko nimo. Ug nisamot kini sa diyang nailan ko ikaw nga sa tinuod nimo pagka ikaw. Na usa ka kalbay no. Dili swerte ang imong makuha na ko, Boyet. Kundili, di malas. Imo lang gisulti pero di na makapabugnaw sa kung tinguha ni mo, Maribel. Gusto ko may baho kung unsay mahimutang liwat. Unsa? Maribel, mga sawa lagi ko ni mo. Ayaw ko kikapa! Muhikap kun mo kung gusto ko. Dali, dali! Aray! Ugway makapagong sa buhaton ko ni mo. Dali, dali! Buhay ko! Dali, dali, dali! Di ka pwedeng buhian, Maribel. Kung mo kasi malawas. Nindot king gakson. Boy, iko! Maluoy ka, boy. Naluoy ko ni mo. Huwag nakinalan ka na ko karon, Maribel. Tungod kay patay ka na. Dali! Boy, iko! Salbahis ka! Boy, iko! Lagi ka makaigdagi ka na. Musa, dawatan na lang na ako ang imong ikauban hangtod sa antod. Boy, ilagay ko! Ilagi pa mo! Sorry na lang. Nakuyang panon ka. Sige ka not good. Sukmag ka nung tiga Maribel. Pero di mahimo nga di ka maangkon ako, Maribel. Ako ka lang. Ako ka lang, Maribel. Salbahis! Salamat na Kuya Pansya. Kinalaman na ako palayo din si Maribel. Cancer? May cancer ko. O sige, may cancer ka. Busag ka na lang mo balik ka na sa Ginoo, day. Huwag Ginoo, tiyo. Cindy, ay pagsulti sama niya na. Musamot kagubot ang imong kinabuhi. Kung dili ka mo tuon niya. Kung dili ka mo dangup sa Ginoo. Di lagi ko mutuo nga doon ay Ginoo. Cindy. Kay kung doon na pa, dili unta ko ihatagan ining sakita. Siya lang ang nibaw sa mga plano diha ni mo, day. Natong tanang ng katawan. O kinalang ato kinindawaton. Dili nila ko madawat. Anong sa tanang tao, ako pang iyang ihatagan ining sakita. Day, dili kay ikaw lang ang naan niya ng maong sakit. Daghan mo. O kinalang mo dangup mo sa Ginoo. Iyan po ang imong kaayuhan. Huwag Ginoo, tiyo. Wow! Tunay Ginoo, Cindy. Og napaabot lang siya nga mangayo kaniya og tabang. Ginoo na lang makatabang ni mo, day. Ninihigay na. Ang Ginoo na lang. Ayaw naging pamukos na ako, tiyo. Ay ko tinuod ka na apa siya. Niliot ako niya atagan ng sakit nga makamatay. Cindy, kitang tanan paduong sa pagkamatay. Pero dili lang unta ako. Kadagang mga tao niya nga angay mamatay. Kadang mga tulisan. Kawatan, mangingilan, madaog-daogon. Sila ang angay nga mga matay. Dili ako. Cindy, wa ka lang makasabutan. Dili na ako Kinilang mo ampo kas Ginoo. Dili, tiyo. Dili na ako matawad. Dili.
man ko sa sakyanan. Kinsabay. Oh, Luwas ka na gikan kang Boyet, Maribel. Andrew. Ikaw ka nang nag-drive? Oh, ako. Ug salamat nga nakita ko ikaw nga buhi. Salamat, Maribel. Andrew. Nganong ni ka? Nganong ni ako din eh? Gisok magkani Boyet. Nalimot ka. Andrew, ayaw nag-isaba sa uban nga buhi ko. Labi na gyud sa imong asawa. Nahibaw ko, Maribel. Busa kinahanglan taguan ti ka. Unsa? Mao ka na ang gusto kong nga buhaton nimo karon. Una, kinahanglan magtuos lang tanan nga patay ka na, Maribel. Maayo untag dili na siya makamata human maigo sa akong bunal. Dautan siyang tumong nimo. Gusto ka niyang lugusol. Busa angay siyang pasakitan. Unsa? Pero wa ka siya buhaton karon. Masukog yun siya nga gibunalan mo sa o. May buhaton yun siya, Maribel. Busa, kinahanglan mataguan ti ka. Ibutan ti kag dapit nga layo sa mga tao. Pero asa man ang dapita, Andrew? Maribel, ayaw na lang pangutana kung nga nang niya ka dinisud sa kanan. Ug ayaw na kabala ka. Kiwa na yung makapasakit ni mo, gikan karon, Maribel. Andrew, dili mahimo ka mag-uban ta. Masuko ang imong asawa. Nagkinahanglan ka sa akong tabang, Maribel. Dili mahimo nga pasagdan ta ka. Unaw-unaan na lang nga, igo ko lang kitabangan ang akong asawa nga makabayad siyang sa nimo. Pero Andrew... Maribel, gusto na. Ayaw ka atlok. Wa tay gibuhat nga dautan. Ug aron makasiguro kung luwas ka na batok sa akong asawa. Kinahanglan magtuog gyapon silang tanan nga patay ka na. Gawas kang Boyet. Ay, sabais. Kasakit sa kong samning basa na sa kong dugo. Panaway. Sama yun akong gisamaran ko sa albais. Giluwas ni Andrew si Maribel. Panaway. Nibaw na si Andrew nga buhi si Maribel. Pangitaon ko sila. Sorry na lang, Andrew. Pusilong taka kung makitaan taka. Andrew, unsa na ning dapita ang imong gidadaan ako? Oo, unta kini ang dapit nga akong isurpresa kung Cindy. Unsa? Wa may bawo si Cindy nga doon ako yutang ang gipalit ining dapita. Ug ipatukuran kong gamay nga bay bakasyonanan. Ha? Unya, nganong imo man kong kita din Tungod kay wa na ko'y laing kabutangan nimo, Maribel. Ug kinilang dapita ang wa matutuloy ni Cindy. Unsa? Mao nga ani ko na ikaw ibutan ni. Andrew. Ayaw ka bala ka. Bisan kamay, wa mahibaw si Cindy bahin ni dapita. Ug luwas ka din Andrew. Sakit. Magandadaan ni Andrew si Maribel. Agad sila ni Dipita. Klaro na kayo nakapaliyok na sila. Di mahimong may baw si Cindy nga buhi si Maribel. Ako ang patay ni Cindy.
Kung may baw siya, kinahanglang mabawi na ko si Maribel. Kinahanglang magawas ko din sa ospital. Luya ka na, Day Cindy. Dili may mong lakaw ka pa. Di pa ko mamatay. Kana ang ipaniguro na ko ni Mutio. Cindy, patuon ako. Ayaw pa daan anang imong kasuko. O kanong dili man. Nga nasuko mang yung Mutio. Naiupos ko ni Andrew. Wa ko'y bili para niya. Huwag ka rin siya mulili na ko din sa ospital. Himat yun ako. Pero giuna paghihapon niya ang laing mga putang. Muanhir lagi siya. Di na ko makapaabot nga mo anima siya. Di na ko makapaabot sa mga pulis din. Di ko magpapriso, Tio. Dili ko magpapriso. Usa, pasag di ko makalayas din sa ospital. Kaluy ay imong kaugalingon, Cindy. Luspar ka na kayo. Tingnan mo kuyipan kasdahan. Di lagi ko magpadako pa. Why may report sa kapulisan nga ni ka din eh. Busa, why pulis nga man din eh, Cindy. Sigurado ka? Tio Lope, wa na ko'y kasalikan. Wa ko'y laing salikan doon. Kawas akong kaugalingon. Tungod kay wa na'y nagmahal na ako. Nahuna lang na ni mo, Cindy. Pero ang tinuod, doon na pa'y nagmahal ni mo. Apan imo lang gibaliwa. O kinsa man ang laing nagmahal na ako. Ha? Kinsa? Ayaw nakatagi ka balakang imo kaugalingon. Pahuway na. Dili. Mulakaw ko. Dili ka makapugong na ako. Cindy, di pa lagi kaya si mong lawas. Kinanang ani ka una din sa Pero ospital. Tio, pagawas ako. Saan ka naman, Hindi Cindy? ko gusto nga makabati pa sa ubang isulti sa doktor na ako. Di pa ko mamatay, Tio. Ako nagipasalig ninyo. Di pa ko mamatay. Pagawas ako. Pagawas ako. Pasalo ako, Cindy. Pero, mo itugo ni Andrew nga dili ka may mong mugawas. Ipangauras! Cindy! Cindy! Muingon gani ko magawas ko. Magawas ko. Cindy! Ayaw paglakaw! Cindy! Di ka may mong lakaw. Di Balik- lagi balik ko ka to sa din mga sa daanan. ospital. Di ko ini. Doktor! Tabang! Nagway! Nagka ko pasyente! Pasag di ko din yung Doktor! bawal. Pasag di ko. Doktor! Di ko. Cindy! Pasag di ko. Ma'am, ayaw paglakaw, ma'am. Luya kay ka. Ayaw. Ma'am! Sud, Maribel. Dili ko angay nga mutunog ining dapita, Andrew. Alang ni sa imong asawa. Maribel, wala ko laing kabutangan nimo. Gawas ining bahay nga, ako untang isurpresa kang Cindy. Maribel, please. Tago una din eh. Hatagi ko higayon nga makapangita og dapit nga akong kabutangan nimo. Si Mama. Kinahanglang mahibaw si Mama nga ni ako din. Ayaw una. Unsa? Dili ka musugot ka mahibaw si Mama nga ni ako din. Pasagdan una na to nga magtuo ang tanan nga patay ka na, Maribel. Tuwa pa sa bahay ang imong inaan. Ako siyang gipatiman ni Lula. Unsa? O konsultihan nimo si mama nimo nga buhi ka. Mahibaw si Lula. Ug mahibaw na ang tanan. Andrew. Please. Tago lang una din eh. Habit na mabuntag. Kinahanglan mo tago ka na. Please, Maribel. Soda sa bahay. Sige. Salamat. Nganong wa man makita si imong asawa ang imong tinuod kapag mahal niya. Nabutaan lang siya sa kasuko. Sa pangigi. Kadiyot. Hello? Tio Lope? Dong, ano? Hain ka naman. Nagway na siya sa Cindy. Gusto na siya mugawas din sa ospital. May gani kayo napugan pa siya. Muanan ako karon sa ospital, Tio. Doon na ako importante kayo nga ipahiluna. Sige,
Sige na dong. Ariyan ang imo sawa. Kay luya na siya. Isog lang gyapon kayo. Oo, tiyo. Muwanan ako. Bye. Kinsa ang na-hospital? Si Cindy. Unsa? May cancer si Cindy. Ug Ug unsa? grabe na kayo kini. Dili. Tuan siya karon sa ospital. Andrew, kinahanglan nga tuon nimo siya. At timan na ang imong asawa, Andrew. Oo, Maribel. At timanon ako siya. Pero sa ari ko, nga inigabalik na ako din niya ka pa. Please, Maribel. Tuguti ko nga tabangan ta ka. Taguan ta ka. At timanon ta ka bisan kun doon ako'y asawa. Andrew. Dili matingali sa kung tabangan ti ka, dili ba? Sige. Dili ko mulakaw. Niara ko inigbalik mo. Pero isaad na ako nga ati manunan mo ang imong asawa. Tabangi si Cindy sa iyang sakit. Oo, ako nang isaad mo. Lakaw na. Atuan na siya sa ospital. Magpaliun akong pagkaon mo. Nganong ikaw pa man ang akong gibahala, Andrew. Nganong man. Gusto si Maribel. Kailangan atimanan ko si Cindy. Ako siyang asawa. Busa. Atimanan ko siya. Andrew, Oh, Manang Rosa, niya ka sa ospital? nag-atan gyud kong duwa ko sa mong kriminal nga asawa. Manang, Ando, kinahanglang i-report na ni sa kapulisan nga ni adini imong asawa. Kinahanglang masilutan siya sa pagpatay sa akong anak. nasilutan na siya, Manang. Oh, ha? May cancer si Cindy. Busa, muhangyo ko ni mo nga. Nga basag na lang una to siya nga atimanon sa mga doktor. Pero, Himat yun na ang akong asawa, Manang. Busa, dili na kinahanglan silutan pa siya pinaagi sa pagpadakop niya. Manang, ako na kini ang muhangyo ni mo. Ako lang una siyang atimanon dinhi sa ospital. Ug ikaw, ayaw unang biya sa bahay. Kaya gipapangita ko pa ang patayng lawas ni Maribel. Maribel. Mingaw ang bahay ni Andrew. Oh, may bigawas. Hello, Lupe. Kumusta naman Cindy na sa ospital? Oh, Cindy? Tuwa sa ospital? Siya? Grabe siya. Nausam ka day, Cindy. Anong tuwa man siya sa ospital? Mao na ma. Grabe na si Cindy. Paspas ang iyang kanser. Pastilan. Unsa mo ng klase sa silot ang naitabo niya. Pero isog lang yapon siya ma. Na, hala sige. Ati mo na lang una na siya. Naabadas Rosa? Diri na siya ma. Ug nagkalalis na sila Cindy. Pero milakaw na siya. Wa pa siya mabalik dire. Dong, Andrew. Dong, Tiyo, ma. Manawalan ko diha ha. Kay di na si Andrew. Nabalik na. Abay kay na, Nadias Andro. Hala sige, bye. Bye ma. Dong. Dong, may kiniak na. Na problema gi si Cindy. kumusta naman siya? Tuwa, nakatug na siya. Gitirahan niya tambal sa doktor. Dong Andrew. Ato ako ng doktor dong be. Kinala may bawo ka. Unsa gyud ang kahimtang ni Cindy. Sige na dong. Oo, tiyo. Unahon ko pagpakikita ang doktor. Maayo kay natubas si Cindy.
ospital, ha? Aday sa ospital si Andro. Kinanglan may baw ko kung haing ospital na ma-admit si Cindy. Pero, di may mga mutan ako sa apuhan ni Andro. Kaya makabantay yun niya si Andro. Mangita na kong timing kung unsaon ako pagtugan ako si Andro kung haing si Maribel. Klaro kayo nga iyan gitaguan. Kumusta naman ka si Cindy sa ospital? Maayon ta kung atimanon na lang siya ni Andrew. O kinahanglang idangog niya sa Ginoo kanang nahitabo niya. Kanang iyang sakit. Nindot man day kaayo ning baya. Cindy, nganong wa ka man makakita kung unsa ka kamahal sa imong pana. Nadugay mas Andro nga nakiksultis, doktor. Hindi ko ganahan nga ako gyapon na makita ni Cindy. Inig mata niya. Yo. Dong, unsa naman? Unsa may sultis, doktor Dong? Yo. Wala sila mahimo sa sakit ni Cindy. Unsa? Gani, may prangka na ako ang doktor nga magpaabot na lang ta sa adlaw nga mauha si Cindy. Kinuo ko. Mau ka na, Tiyo. Grabe na niyo kayo ang sakit ni Cindy. May katat na ni Stibok niyang lawas. Unsa? O, ang mahimo karon, Tiyo. Umawa ang pagdani Cindy balik sa pag-ampo sa Ginoo. Tumado. Milagro na lang ang makaayo sa sakit ni Cindy, Tiyo. Milagro na lang. Ug di ko sa nahitabo sa akong asawa, Tiyo. Andro. Ambot. Ako kasabot sa akong gibati, Tiyo. Pero gibati na ko nga usa ko sa nagkapagrabe sa sakit sa akong asawa. Dong, Andro. Di na karon panahon sa pagmahay pa. Ang importante, nga madamo pagbalik sa sabakan sa Ginoo ang imong asawa. O, Tiyo. Kinahanglan nga di man ko siya hangtod sa katapusan gutlo siyang kinabuhi. Cindy. Andrew. Oh, ako. Kumusta nang pamati ni mo sa mong lawas? Diin ka. Oh. Anong karon ka lang? Unsay imong nabisihan, Andrew? Cindy, may mo magmututo ka una sa imong sakit. O sa pagpatambal sa doktor. Ayaw nagunaw na ang laing butang. Dili limawa sa kong utok, Andrew. Magbalik-balik ni sa kong utok. Pero magkapasamot ka na sa imong sakit. Kamu ang nakaingon nga nasakit ko. Kamu. Cindy, hangtod pa karon kana lang gihapon ang nasa imong una-una. May sakit ka, Cindy. Kana ang una-una. Kun Di pa ko mamatay, Andrew. Kay mag-celebrate pa ko sa kamatayon ni Maribel. Cindy, balik na intawon sa Ginoo. Hilom. Ayoko papatiya, anak. Huwag gani ka makasabot kung nga nahitabo ni mo.
kasabot eh. Kamu. Ikaw. Si Maribel. Cindy. Si Maribel ang nakaingon ining tanan. Okay ang saon nga nung kipapatay ko siya. Nagsalimuang ka na yun, Cindy. Gusto ka? Napuang na ko. Pero karon happy ko kay patay na ang akong kaaway. Hoy, kinsa maning nanuktok. May balik na tinggalis Rosa. Kinsabay. Oy, Mayong adlaw, Lola. ikaw si... Ako si Buyet, Lola. Halimot ka? Kapuso no nata ka, ha? Ang iyang cellphone, ipalayo ko niya. Cindy, maluoy ka. Pasiluan ako kung doon naman ko isa nga nahimo ni mo. Kinahanglan mag-ampo ka, Cindy. Nga unta. Nga maayo ko sa kong sakit. Ngano? Doon pa pa niya kaayuhan ang akong sakit, Andrew. Sige. Magkitang paaki ka mabaayo ko sa akong sakit. Nga mawa ning cancer sa kong lawas. Aron mapasaylo ta ka. Cindy, ayaw pahari ang demonyo si mong una-una. Kinahanglan pa sa iluon mo si Maribel. Dili paghihapon ako mapasaylo si Maribel, Andrew. Cindy, Bisan patay na si Maribel. Pero dili paghihapon ako siya mapasaylo. Niya paghihapon ang samad sa kong kasing-kasing. Anamugna tungod niya. Cindy, wain tay sa ni mo si Maribel. Ako ang sadaan og dili siya. Misulti na ko nimo sa mga dagang higayon, di ba? Nga ako ang ipaduol kang Maribel og dili siya. Cindy! Litsi, sakita. Litsi. Cindy! Pahungo ka na taon imong kasing-kasing. Maluoy ka. Saon man ako. Pagpahubog sa kong kasing-kasing. Nagida naman ni Maribel sa iyang kamatayon. Ang imong kasing-kasing. Cindy! Makita ko sa imong mga mata. Nagtapaw ng imong pagpatik na ko, Andrew. O kana tungod kang Maribel. Dili, Cindy. Ikaw ang nabutaan sa pagsabot sa kong gibatik nimo. Tungod igipahari mo ang imong kasuko. Pangigi ug ang kadautan sa una-una. Kriminal ako tungod nimo. Kriminal ako. Cindy! Husto na! Ayaw na pang usog! Ayaw pang isog! Gipapatay ko si Maribel. Huwag ka na tungod nimo. Oh, Cindy! Husto ka! Ako ang satanan! Busa! Cindy! Pasaylo ako! Maluoy ka, Cindy! Pasaylo ako sa nang sa nga akong nahimo mo! Pasaylo ako! Maluoy ka! Pasaylo kami si Maribel! Cindy! Cindy! Tio! Kilote! Tawag ang doktor! Tio! Pagdali! Unsa naman kay nahitabo sa ospital? Nasuko ba kagyapon ako si Cindy? Pero patay na ko para niya. Matagbaw na kitingali siya siyang kasuko na ako.
Dunggaing taon ang akong mga pag-ampo. Kinilangang akong pangayoon. Nga mapasaylo na unta ko ni Cindy, karon nga patay na ko para niya. Mapasaylo na unta ko niya. Mayo kay naulian ka na, Lula. Ikaw. Naibaw ko nga masukugid ka na ako la. Pero, ano ko may mo? Ikaw lang ang makatubag sa akong gustong may bawaan karon. Ako'y mangutana nimo. Nganong gipatay nimo si Maribel? Ang ilisang patyo nula. Kinagsamog-samog siya sa relasyon nila ni Cindy ug ni Andrew. Pero, di ka na akong tuyo karon. Patay na si Maribel, Lola. Ang gusto kong may bawan, kung haing ospital karon si Cindy na admit. Ug nga nung na-admit siya, Wa ka gyud kalibutan sa nahitabo. tubaga na lang kung pangutan na nula. Gaba na nahitabo ni Cindy. Sa pagsigi niya kasuko, may pauli sa lawas niya ang tanan niyang kalagot. May cancer siya. Usa? O kitaw, sa dili ka pamadutlan o gaba, surrender na sa kapulisan. O kitudlo kung hain mo ilabay ang patayang lawas ni Maribel. Sulti ko haing ospital karon si Cindy. Sulti! Lisod na ginang iyang kahimtang, Andrew. O, Tiyo. Ang lisod na ay kahimtang. Naghambin maghapon siya o kasuko. Pero dong, may angko na siya nga kriminal siya. Tungod kay siya ang utok sa pagpatay ni Maribel. Tiyo. Kung mamatay siya nga magbaon niya ng maong kahasol, Andrew. Unsa? Kinala makapasaylo ay kamong tanan. Magpinisaylo ay kamo. Ug si Cindy, kinala mo dawat siya sa iyang sa ug mga ipasaylo nga tos Ginoo. Tiyo. Kung buhay palang unta si Maribel, angay unta nga sila ang magpasaylo ay. Mo ba, Tiyo? O kanado, ang tao nga maghambing og kayugot sa iyang kamatayon. Dili gyud mahilo na, Andrew. Mao na. Tiyo, mula kauna ko. Asa kan man sab. May tuliro lang kong sayop nga desisyon, Tiyo. Unsa? Diya ka lang, Tiyo. Kung mangita si Cindy na ako, ina nga may hipalit ko para niya. Tinuod ba nga naa siya ng ospital na? Ha? Oo, nasya dito maadmit. Sige. Pagtuon na ako ka ng ospital ha. Kanang imong giingon. Panuwagan ni dito si Cindy? Oh. Patay ka na ko. Balikin ka din eh. Oh, ikaw. Dili. Yapap! Salbahis ka! Salbahis ka! Kaya na patay lawas sa akong anak! Hindi! Kriminal ka! Kriminal! Salbahis ka, Buyet! Salbahis! Magbasol ka dito na di mong gibuhat! Huwag ka ay batasan! Talaga ko mo. Uy, kuyapan mo na yun. Hilom mo lang, ha? Hilom mo! Hello, ma. Di mahimong may makatawag sa ospital ug makipaybaw nga ni ako din eh. Busa! Sorry na lang na pagkapuso ta mong tanan. Hapon naman lang. Wa pagit mapalik si Andrew. Nabisi tingali siya siyang asawa. Maayo hinuon na maatiman niya ang iyang asawa. Aron dili na ni masuko pa niya. Pero ako, unsa na ba'y buhaton ako sa kong kinabuhi karon?
Kinahanglan ba gyud ka magtago ko hangtod sa akong inahan? Oh, may sakit na nga ni abot. Oh. Oh. Ni ana si Andrew. Andrew, Maribel, adlawan pa. Maigo ka sa adlaw. nalandungan ako, Andrew. Oh. Kumusta ang inyong lakaw? Kumusta ang imong asawa? Naglisod na siya, Maribel. Unsa? Buwan na lang. O si Mana. O pinakaadlaw na lang ang ipaabot na Cindy. O mawa na siya. Ginoo ko. O naluoy ko sa akong asawa. Nga mamatay nga mag-ambin o kasuko na ko, Maribel. Nakapangayo ka na pa o pasaylo niya? Oo. Pero pagkat magyapon ay ang bati. Humigawas ng tinuod. Di bati karon. Maribel, ako ang iyang gipasol kung anong nahimo siyang kriminal. Unsa? Miyan ko na siya nga nahimo siyang kriminal tuod ako. O nga kipapatay ka niya tuod ako. Unsa? Maribel, ano pangilak? Usa ko sa pabaso sa kagupot sa inyo kinabuhi, Andrew. Kung wa pa lang unta ko makikigala ni mo, dili unta mo resulta sa ingon ini. Pero nahitabo na ang tanang, Maribel. Dili na nato pabalik pa ang tanang nahitabo sa naandan. Napapatay ka na ni Cindy. O kinahanglang tuliro nato kining maong sayop. Sibutin ka sabot. Pamati, doon ako'y gustong buhaton. O ikaw lang ang makatabang na ako ni ini. Unsa ka na, Maribel? Karang ospital nga giingon sa tiguan. Andrew, kinahanglan ibalik ni mo na ko si Maribel. Dunduman ko kung haing kwartuha si Cindy. Asa ka, sir? Chief, may duaw lang kong pasyente. Hugot siya pag-apos na ako. Ay, kasakit sa akong tiyan. Maming, sakitan mo tiyan? Oo, sakit. Salbahis ng tawana. Di panggapos pata. Tinahalo ba tao gano'n to sila sa lupay sa ospital? Tingali pa ikyaso na totohanan sa Cindy. Ang siya. Pero ang saan na tos pagpatawagan di tapos man ta. Salbahis kito tawa na. Salbahis? Ako sa ikon, iyagi kuha sa akong bulsa. Hasag ako. Pero maninguha lang ta. Nung katantang tayo niya itong gapos. Pero kung ka kanya pagkagapos akong kamot sa nuyo, sa... Nan karon, unsay plano mo sa imong asawa? Naglibog ako. Nahadlo ko nga matay siya. Pero kitang tanang tao, mamatay mang Diyo, di ba? Oo, pero Andrew, dad ako sa ospital. unsa? Makikita ko kang Cindy. Di ko pinangarap. Mga higala, at ang katapusang sumpay ning atong sugilanon, Maribel sa kagabhion. Ubuto mga ka-listener ang part 19. So, usa na lang ka part inyong paabuton. Kung inaot yung kuan, di mo pulaan sa pagtanaw niya kung mga intro vlog, no? Bisig daghan mo, giniuban mapungot lagi. Sa muka ko si istorya ay na. Sabta lang ninyo kay og di mo musabot nga mag-istorya ko. Wa mo puti mahimo, di man buko mo upload na kay simpre. Di man puta uyunan sa YouTube, no? Kung di ta mo kuan ba mapakita ba. So
dito ang pakita, waputa. Stricto na ron si Kuan, Lolo Whitey. So, mga sabta, magsinabtanay lang gud no. Nya sa daghan man nakasabot po na to no, nganong gibuhat na to ni nga natay vlog. Sa mga solid listener, mga subscriber na tinud-an na yun, no? Musabot yun. Shout out, nagbalik sa ato ang sponsor nga si Ma'am Grace, no? So, si Ma'am Grace, nagpaabot kinini si Ma'am Grace nga siya, sponsor. Mapasensyaon, mapailubon niya, nagpaabot, no? Sa mga sumpay sa drama niya. Kininong uban niya, magreklamo-reklamo, no? Nga na lang, no? Sinabtanay lang, no? So, ana lang. Di lang sa ata mag-shout out ron kay kuan gabi naman. Wapo ko'y kopya ba. So, mapuhon na lang no. Og dita alimungawan. Hasta malasan eh. Limot-limot ra ba ito kanang buntag sayo bago mata pa ba. Limot-limot sa mga kuan nagpa-shout out no. So, sige. Thank you so much for watching mga ka-listeners. Abangin na lang ninyo puhon ang kuan. Basta part 20. Dali rin eh. Basta kini part 20. Di na ta maubot ano yung ang simana no. Ano yung part 20 nya. Nindot kayo ng dramahan yun sa ending, makahilak nga nindot basta happy ending. Thank you so much for watching. God bless.